Haleluya. Lego ng alam sa atong gamahan ng Diyos. Nining na. Salamat sa atong mga dagkong mga kadaogan, mga dagkong mga kasatian. Nining tuig 2020. Salamat sa iya. Pagpadangat ka na ito. Nining katakusang babinggo sa bulan sa Marso. ang bulan sa Desembre. Dalay ko ang Diyos nga nagapanalipol ka na ito sa mga adlaw na atong gilabang ang mga nakalaing mga kabalaka, mga kahadloks atong itong pagpuyo niling kinabuhi ah. Mga atong katagan siya sa nakong pagpasalamat mga egsuonan ang kasulatan ng ingon nga pasalamati ang angayang pasalamatan. Daigon nga, ang angayang pagadaigon. Pasidunggan ato ang angayang pasidunggan. Huguaylain nga, ang atong ilhan ang angayang pasidunggan o pasalamatan. Ang Dios ni Abraham, ang Dios ni Isaac, ang Diyos ni Jacob. Kana sila maoy mga nag kanato ng mga tao nga nakasinati ko sa sa atong Dios. Mga tungol sa tungon tungol sa pagkamaayo ka na ito, salamat na nakahibalota sa iyong mga plano sa iyong mga programa ka na ito. Mga napasalamat ko sa inyong pag uh, padayon, sa inyong paghatag, sa inyong panahon, sa buluhatlon, sa uh, ginoo. bisan layo ko lihan ninyo sa hay, apa akong espiritu, akong nahunang pagbati na sa kihapon liha magigsuunan mga nangandoy ko nga ma-expire na unta kining atong gitubang ba uh, nga problema sa uh, virus atong pangayoon sa Dios na iulit na niya pagbalik ang kalinaw sa atong nasod ang kasayon sa atong pagpuyo o makasinati pa mga dagko pa o mga kabulungan pa mga buhat na iyang isaan. Ang liyos na ingon siya, magpakita sa dagkong butang na malisod. Hallelujah! Kaya dagkong mga butang na malisod, mga isoon na nagpakita sa ginaw na ito, nagtuko nga mautala ng atong ikahalukan na COVID. Wa, mag na nakaira nato ito na balon na bisa na itong nasok gibate lang kalipog ka hasol tungod na kikidag kong butang awa na mga ang ilang pagpalingkamot ang ilang pagpangita o paagi ng unta matabagan ang tanang mga Pilipino mga salamat sa gino sa tanang mga bataon sa tanang mga at bisan o ah, mga gagamayang panginahanglan mga problema Pansalamat sa si Ginoo ngadi lang makaulang sa atong tinuwa sa pagpangalata sa si Ginoo. Mo nga nagpasalamat ko sa si Ginoo hapit na ko gyud makamao atong trabaho. Sa imong ini nga paagi mga kaigsoonan. Og maghinaot lang wa na untay uh, out, matag Domingo. Matag panahon nga naa tay panagkatiko. Kay akong gi randoy nga Nahanan ang takulihan ninyo sa adlaw sa atong panagatigong. Oh, ayaw ko kani mas pag paluyos pag nga mabot yung adlaw panahon na mo na alam ni diha ko lalay ko lang alam sa kilo. Salamat sa mga pag-awit ng atong natiguhan, atong gamit sa pagsimba sa Dios, Kaya ang Diyos, atong simbahon, pinag sa Espiritu sa kamatuoran. Atong isang awitan, pinagay Espiritu sa kamatuoran. Ngayon ato mapagawit, awit Giliyahan. Dinihugan sa Holy Spirit. Aron nga, maabot sa trono ito sa ito nga mahal ng langit nun. O iyang kalipay. Pagdawan sa ito nga pag-awit. Mahimong atong kusog o kaligon. Hallelujah. Mga maningkamot ta, maningkamot mo sa inyong uh, ng mga hias uh, hiyas o mga talento nga Hatal sa gilong Praise the Lord. Dalay ko lang sa Ginoo. Mao nga atoy padayon ang atong pagkumalandong sa pulong sa Ginoo. Sa pangalan ni gipadayag sa Dios iyang pinag Pinagi sa usa ka propeta sa daang tugon. Propeta Isaias. Sa Loy Bisayas. niya nga usa ka anak nga lalaki yuhatan. Dunay naghatag. Dunay gatakan Praise the Lord. O dunay gihatag. Dunay naghatag, dunay gihatag, dunay gihatag. Ghatag. Salamat sa Ginoo tungod kay nakaila ta o kinsa na siya. Mao kay gihatag mo sa Dios atong at pahimuslan og ato gyud na siya. Siguro dohon nga di lata ta, di la mubiya na to kay gihatag na wala. Wala ihatag sa Dios sa tanang tao kun dili ngadto lang sa tanan higugma Kung si Sayas, Kapitulo 9, Versikulo 6, na ingon ng iyang nga pagkatawagon sa una atong gitawag siya o kay Bulungan. Proyes na roon, nakamatuntag, gamhanan nga Diyos. Dili gamhanan ng tao lamang, dili gamhanan nga Diyos. Ay katulong karoon mo ang atong idugan sa atong kaalam. Matod pa, pagkatagol siya o prinsipi sa kalinaw. Prince of Peace or prinsipi sa pakindain. Salamat kay doon natin, prinsipi sa kalinaw. Saan ang tamang padayon ta? ta? ko sa atong mga ulo sa tamag-ambo ta sa magpadayon ta. Lagi so gamahan ng Diyos, gamahan mo nga naas sa langit nagpasalamat kami. Ngayon mo kami ipadangat karon Ngayon katapusan Domingo sa bulan sa Disimbre. Nagpasalamat kami nga imo kami gipalabang sa daghang mga adlaw. Na mga semana, na bulan. Imo kami gibanan. Ang imo mga pulong nagsulti kanamo nga ikaw ang among kauban sa kanunay. Oo, sa imong pag-uban ka na mo, among nasinati ang mga talagsaon. Dili matugkan sa kaalam sa tao ang mga butang na nagpanayag na gamahanan ka ng Diyos. Gamahanan ka alang sa mga tao na nagatuo ka gamhanan Gamahanan ka sa mga tao na nagsunod ka O tungod na anak, dili kami mahunong sa among pagsalit ka mo. Mga niling urasa, amahan mong langit nun. Among ipangayo ang imong langit nun na ang imo nung gasa sa kahibalo sa pagsabot sa imong mga pulong. Among itugyan ka niyong orasa na tanan nga makadungog, kutub sa tanan nga makabati sa si mga pulong. May ras sa mga pulong, malipay sila lahat sa si mga pulong, o magpadayon sila tungkol kay naaka ang imong mga pulong kasaligan. Holy Spirit, salamat sa si imong pagabuhaton. Among ito gyan ka kalim rin sa ngalan sa anak sa Diyos. Amen. Praise the Lord. Ginanglan mga kaigsunan may baluta kung kisa o asa na ito makaplagi ang tinuod ng kalinaw sa itong kilabuhay. Amen. Kinala may baluta nga adunay talino nga atong kikirahan Atong kalibutan karon ron, atong nasod, kalalaing mga kanasuran karon ron. kamot sila, ulangan sila. Nga makamatong unta sila kalinaw. Hallelujah. Apan hangtod ilang makaplagan ang tinuod nga prinsipe sa kalinaw. Di gula nga nasod makasinati o kalinaw ng insecto. Ang matag, tao nga nagatuo sa Dios, Hallelujah. Di ka makabaton o kadaugan, di ka makabarog sa mga pagsulay, di ka makabarog sa mga kalisdanan kung wa kay kalinaw. Naara kay pagtuo, o, o niya kay kalinaw, problema kaya po limo. Mga daghang mga tao karon na ato madunggan ngano nga, no, nga nagantos unya ang uban di na makaagwantas ilang giantos magpakamatay silang kaugalingon unsa may rason tungod kay wa na ikalinaw wa na ikalinaw bang upalangan ni nga nagsugod ang COVID-19 at itong mga aking uh, pagsugod ko na ini. Daghan ng nabawaan ng mga tao nga nangamatay Tungod kay naghikog. Nga nang man sila nakisunan. Tungod kay wa na sila kalinaw. Naasalay kwarta. sila'y negosyo. Pero ang ilang nagbato na ng kabdangan wala makahatag na kalinaw tungod kay abi nila o ang problema mo sa o mudako gunis siya motong wa sila na himo ilang ihuman ilang pagpuyo sa kalibutan mga kagsunan ko ato laging basaho ng Biblia nga mas sa tribulisyon daghan mang mga tao nga mangita sa kamatayon kung inyong gibasa ang uh, na ay lima kabuwan sa panahon sa tribulation ang mga tao mangita, mga dato, mga dunahan, mga negosyante, mga profesional, mangayo o mangita sa kamatayon. Nga naman, kaya wak na sila ikalinaw. Nga nang wala may sa panahon sa tribulation. Kaya ang tag-iyan ay sa kalinaw. Wala na din eh mao nang mga nindulas kamatayon pero ang kamatayon muli kay dili modool nila Butan ang puli ang kamatayon Kiyatakan sila panahon nga mag-antos kung sila tungod kay wa nila Himoa si Kristo nga mao'y tinubdan sa kanila mga dalang panahon na dili na daghan ang maluwas tungod kay katong nagluluya katong dili pa sa rapture mawag ito sila Onya tungod sa rebellion sila kay balo sila nga naa diay panahon nga ang tao magantos gyud sa tumang kalisod tungod kay wa kalinaw. Dalay gud ang ngalan sa si Ginoo. Si Jesus Christ sayang pagkat wa pa siya matao gitagna pa siya pila pa katuig usa siya matao na ang iyang ngalan pagatagon og prinsipi sa kalinaw. Prinsipi sa pakigdai. Ang tao o na ipakigdait, unsa may na -anihan. Mawa ng kalinaw. Mawa ka na na kay, kalinaw, na kay Ang po, ang buwag pa sa buwag sa pakigdait, pagbati nga, dili mabala ka, mabalaka, di ka mahadlo. Bisag unsay mo, sa imong kinabuhi, di ka mabalaka tungod kay, naakay kalinaw. Amin. Mao nga pay mostly kini maong kalinaw tumong kay sa panahon nga si Kristo gilansang sa cross. O sa gibuhat siya mga tanan. sa kadako sa persecution or mga paglutos sa mga sumusunod ni Kristo. Hangtod pang ilang mga tinuan na iyang gitraining o tulok tuig. So, ito lang pa sila kung buhaton sa panahon nga na ay problema o pagsulay. Wa sila makabarog sa ilang pagkatul-an sa ginoo na nagan sila. Na nago sila mag O nga sa si Pedro in town, tungkol na kalinaw. O sa'yo gisulti ni Pedro, sa lihang ipagotana sa primero batanon. Nakaoban nila Kristo. Kauban nila Milimod siya. Iyang gi limod si Jesus Christ. Nagsugod na ang iyang pagbati nagsunan, naratol na siya wak na siya makasabot unsay iyang buhaton. Ikaduhang nangutan na niya maugihapon iyang Iyang gilimod. Nag-alala na kawa ang kalina mga siyang kasing-kasing siyang na nakuna. sa katapusan na gawin kawa naman siya kalinaw, nakasala na gawin taon. Nga naman, mingon man siya nga. Di lagi ni, kaila. Di lang ko nakaupan. O sa mga tao pakaroon, pa karoon nga manumpa, mingon siya nga, mamatay ta ko o kaupan mamin niya. Mag-iisunan itong kawa na siya kalinaw, iyang gilimod si Kristo. Nakauban sila. Midagan siya, kahadlok siya, apilong siya. Pagkastigo. Kasi Kristo, anam-anam naman ito. Munog sa mga kasundaluhan, mga pulis. Mibiyak siyang siya, mag -iksuunan. Si Judas po, dahil kita na ang atong ginoo, atake na sa mga taong kontrabida. na ana sa pangisip si Judas magiksoonan. Imbes unta nga manundog San Pedro nga mangayog pasaylo sa Ginoo. Tan awliya ing ana maday ang mahitabo iya na buhaton sa akong agalon sa ako magtutudlo nga pagkanindot mutudlo motudlo unya inala ona is mga tawo way mga, mga pagilad niya sa iyang pagkahintang na si Kalinaw Pilakaw siya. Nga sa, sa kadapit, nga na iyang nakit ang nakahoy dito. Huwag siya matago dito, mga kisunan. naman si Kalinaw. Wa na siya sabot kung siya maayong buhato niya gawas sa pag-ingon sa kukulingon na iyang tapuso ng iyang pagpuyo ng kalibutan. Ang tao na huwag na Kalinaw, sa na pangisip. Ha? Ang taon ay ngawat na ay kalinaw. Bisa ay buhaton. Abi niya o pulos pa maayo, pulos pa tinuod ang iyang gibuhan. Magpatuyan na lang, magpataka na lang. Muna itong bantayan na kaysa unang kay karong panahon na pati ng tao. Ngaway kalinaw. Huwag may maayong pangisip. Humok masuko. Humok makabati o istoryang dili maayo, mausap ang ilang mga pagbati. Mga ex si Kristo, ingon pinagi ni Pedro, na magmarinahon mo. Naitabo ang dili maayo sa mga tinuan sa kinatungong kiwa na sila'y kalinaw. Nga man, ang tinuog dali sa kalinaw, wa nila, wa nila at imanah sa ilang kinam. Nabanhaw ang atong ginoo kaya namatay man, so nabanhaw ang mag-isuna. Hindi itong ginoo mabanhaw, wala ito siya mamatay. Kaya siya mag -isuna. Sa mga tao nga wak makailan niya. Mga tao nga sinuhulan, mga tao nga wak magunahuna o tinuol ba ang ilang buhaton, maayo ba ang ilang buhaton. Gilubong nila si Kristo. Hing samot ang iyong mga tiluan pag palayok nanibat ang mga tuluan sa ginoo. Pila to ka buhok mga tuluan na hibilin na Pagkabanhaw sa ginoo makiksuunan, nahibalik ang ilang kalipay. Pangani sila makasabot o tinuod ba gano'y balita na nabanhaw ilang, ilang magtutudlo. Pero ang naguna pagtaho, kay gisogo man sa ginoo, doon ang sa ginoong mga babae na pangatua, ngatua sila. surpihi so, nga mag-unak po nila dito sa Galilea. So, ang mga tinuan sa ginoo, nag-anaw naman uh, sila o balik sa ilang ang ilang pagsalik sa ginoo. Si Kristo, mo'y sa kalinaw. Dili ang kwarta, mo'y iya sa kalinaw. Ayaw Tuuhi ka kung makortahan ka, malinaw ka. Dili na tinuod. Daghan na yung mga tao nag-ingon. Nga ang kwarta pa maoy tinubdan, makahatag og kalinaw sa ilang kinabuhi. Hallelujah. Matulpan nila. Nasabta nila nga ang kalinaw dili di ay pinagi sa pagkabaton o kwarta. Or unsa mga katigayunan. Kung dili ang tinuod ay nga kalinaw, kanang naalanggol ay kang Kristo sa ang ginoo ay isunan laban hao. Nagpakita na po siya sa mga tulaan. Nakikita na po siya sa mga tulaan ng mga ah, talawan. Mga mahadlokon. Ha? Unta, ito doon sa si ginoo kung siya buhatong kung na ay mga pagsulay na ay mulutos nila. No? Samtang ginotudlo nila. Kung daotor mo, magkalitay mo kay nagpailan na ang ako akong katawan usa ka higayon tigom sila dito sa ilang iabangan nga uh, room sa templo na sila ka sa dihang wa na Kristo si iguban nila sa personal parang isa lang sila nya magtigom sila manera sila kay halos sa mga tawo musuhod kadto kadto mga tawo nga uh, nagpatay sa Ginoo samtang sila nagsirado makisunan wa dito ang Ginoo pero samtang sirado ang mga pertahan meabot si Kristo meabot si Jesus Christ ngadto unya ang unang gisulti ni Christ nila sumala sa Juan kapitulo 20 bisikulo 19 nakita sa Ginoo nga dona sila problema Nakita sa si Ginoo nga doon na sila gikahadlukan. Kundili, na kining ilang wala ing makabuntog ni ine, kun dili kadtong tawo nga naay kalinaw ayaw, kahadlok, ayaw ka ayaw ka balaka sa mga butang hangtod nga wa kay kalinaw ang kalinaw ni nimo ka isog ug hatag nimo ka ligon nakara mga butanga, ha? mo ang kalaogan ang unang gisulti sa Ginoo nga to nila, ang kalinaw, maana ang kalinaw. Hallelujah. Ang kalinaw, mo'y number one na nakita sa ginoo, magikinahang lang siya mga disipulo. O di lang kasi na binanginahala ang ng kalinaw, makisulat kita po, api ang punta. Kaya mo'y nagkakapong sistema, mo'y nagkakapong hintang ang ato karong pagkinabuhi na ay mga pagsulay na yung mga problema. Apan salamat sa Ginoo. Kay ang kalinaw nga naa Kristo, si Kristo nga mga tong kalinaw andam siyang mulig-on kanato. Kung naa kalinaw ra ana kay kalig-on, nga naman wa na may mo, wa na kay karator, Di lamang ka mabalaka sa imong kabalakan. Di lamang ka problema sa imong ikaproblemahan, Nga naman, kay labaw man sa si Kristo ka sa imong ikaproblemahan. Labaw man Kristo si kasi sa eh, imong gikinahanglan. Busa ang kalina mo sa Kristo, magauban ka ni niyo. Praise the Lord. Salamat sa si Ginoo. Wa sila katugkan ini. Wa sila kay balo kun na kalinaw, kalina mo magsuuna. Nakalimut sila sa Isaias maybe Isaias nga ang bata nga ilang gipaabot atong panahon na ang gasa kikan sa langit nga moses si Jesus Christ ang iyang ngalan pagatagon o sa nasa, pastan, ina, Cristo, prinsipi sa kalinaw. Kung nasahari po sa na sa Kristo, prinsipi sa kalinaw, tinugdan na sa kalinaw, nang iya sa kalinaw, og siya mo ay kalinaw sa imong kinabuhi, di ka maratol unsay mo abot sa si imong kinabuhi. Nga naman, siya man ang mutabang nimo. Amen. Dalay ko ng alam sa ginoo. Duha kay kayo ang iingnan niya ang mga na ang kalinaw mag-auban kalinaw. Praise the Lord wala ang ginoo magpasalig wag tanyag nila og laing butanga uban kanila kun dili ang kalinaw ra ngano man nakisunan kay kun ang tao way kwarta pero ay kalinaw asa may labaw kalinaw ang kwarta ang kawaton makisunan di la makahasol nimo kung wala kay kalinaw ngano man di man ka ma problema unsay imong ipalit o kay paliton kay ang kalinaw, maghatag manimo katagbawan para mga tawo kay kalinaw, magsige bagutbot magsige kalisod nganuman kuwa pan sa kay kalilaw peace be with you hallelujah salamat sa Ginoo magisuonan niling tuig niling adlaw karon katapusan domingo sa bulan na atong pagkatapuson kini bulan na sa Desimbre, ang ato ang tangi kabalakan, ang kalinaw sa langit, mo pag-asa na to. Or si Kristo ang gasa ka sa langit, mahimong maghatag ka ni kalinaw. Kining atong panahon karong suunan, bantayanan kini Tungo kay na daghang mga dili maayo. Daghang mga pag, po karo nga dili na to matugan. Pero inun ta mo ko na kalinaw. Di ta pabalaka. Mm himuon na kining pagtapos na sa tuig 2020. Di na ta makamaong maratol. Di na ta makamaong mabalaka kung naatay bakit ang problema. Nga man. Kaya Jesus Christ ang ingon, Let not your heart be troubled. Believe in God, believe also in me. Tuuhin nga sa si Kristo mo ang imong kalinaw. Kung wak na kay kwarta, tuuhin nga siya mo ay labaw kaysa imong kikinalang kwarta. Pagkadako sa atong Diyos, maligusunan itong galagalan, gamhanan siya. Di sa mahimong gamhanan mo kung di di mo tuuhan ang iyang mga saan di sa mahimong maayo kung di po ka magbuhat o maayo para niya. Pero kung maayo imong gibuhat sa Ginoo, di ko ka makaingon nga daotan ang Ginoo. Salamat sa pagkamaayo si Ginoo. Daghang mga tao magisuonan sa Old Testament, sa mga tao naguna una nato sa pangalagad sa si Ginoo. Sahay makapangutan ako. Nganong daghang may pagkamatay sa ilang pagpangalagad sa si Ginoo nagpakamatay sila tungo kaya kailan sila ang ginoo makisuunan maoy labaw sa tanan wak sila mahadlo wak sila mabalaka sa dihang gisulayan sila sa dihang hulgaon sila ng pamatayon tungod sa kalinaw nga nila magsira wa sila mga hadlok wa sila mga wa sila mga hilak na ayaw ang tawo kay mo ni mauna pero tungod sa kalinaw nga sila kasing kasing sila nahuna mga pa na uban nga kadto kay mo buhat ng imong giingon ang mga tao ng tuong ang mga hadlok ang mga tawahan na kay lalim na kami patayon pero tungod sa kalilaw nga biha nila na angko nila ang kadaugan sa ilang kinabuhi unsa ang kadaugan yan mga kinahanglan kung na madawat ni mo kadaugan gikan sa kamatayon ang kamatayon magkuha na sa imo ka kabalaka pero kung wala karino kalino, kana ka na Hallelujah, na iya sa langit. Gihatag ni Kristo. Dako ay nagkatabang sa atong kinabuhin. Mga nining katapusan nga, panagkatigong to sa Adlaw, Katapusan Domingo sa Tuig, 2020. Disyembre ng Atong palayo na natong pagpangalaga sa si Gino, nga doon ay kalinaw. Tanay ko na nga sa si Gino. Si Kristo ang imong kalinaw. Si Kristo ang tinubdan sa si imong kalinaw. Dili ang mga buta na imong labagdunan. Hallelujah. Salamat sa si Gino. Ang Dios mag-auban ka na Ang Diyos sa kalinaw. Matod pa ni San Pablo. Ang grasya sa Dios ang iyang pagkamaayo o ang kalinaw ka sa langit, mag-uban ka tanan. Hallelujah. Salamat sa iyong pagkamaayo, walaan na Diyos. Dalay ko ka sa tanang gasa na iyong ipaabot sa iyong makatawan. Ihatan ang kalinaw sa matag-usa. Samtang sila mapadayon sa pagpangalakad kanin sa kahe o kahe malo, sa pagkinabuhi diya sa imong kabubuton. Ang prinsipya sa kalinaw ng mo sa si Jesus Christ na siya kaya gusto siya ang utabang kanamo, Amo siya ang ipasilong Hallelujah.